karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Play them too. Mas makasalig ko ni Rixa nga mo'y muda sa uban na kong negosyo. O ikaw, kung gusto ka magabaton og posisyon sa negosyo, magsugod ka na sa pagtrabaho isip assistant manager sa akong asawa. Period. Pa, nalimot ka na ba? Nga anak ko ni mo? Bugtong ko ni mong anak pa. Wa ko malimot ana iyan. Pero dili sab kong sugot nga akong anak ang mutumba sa tanan akong negosyo nga akong gitukod so sa hataas nga panahon. Ha? Nalimot ka kung unsay imong gibuhat? Gibiyaan ko nimo sa dihang namatay ang imong inahan. Nahibaw ka gud kung anong nibiya ko. Nahibaw ka nga dili ka makadawat nga namatay ang imong inahan. Og mausab na ang akong gibati iyan. Ayaw kong sultihig bakak pa. Upat ka tuig ta nga wa magkita iyan. Og upat ka tuig na kong gibubo ang tanan akong panahon sa akong mga negosyo nga angay unta nga tabangan ko nimo niini. Pero gilayasan ko nimo. Bes karon, ni anak ko pa. Ni aka kay may asawa na ko. Oh, Ni aka tungod kay nagminyo ko, dili ba? pa, wa ko'y supak nga magminyo ka. Ang akong gisupakan, mao ang babae nga imong gipili. Nahadlo ka nga makabaton kag daghang mga manghod, mao ba? Oh, usa pa? Bugtong takang anak iyan. Bugtong takang anak kang Carolina. Kana ang hinuktuki og maayo. Ayaw usiki ang imong panahon sa pagukod sa akong asawa. Kay wa kay mahimo ana. Okay, okay pa. Dawaton ko ang posisyon nga imong gi-offer. Good. Unsa may gihuwat nimo? Ganihara nagsugod ang orientasyon sa negosyo nga imong sudlan. Nagkinahanglan og assistant si Alexa iyan. Oh, pa. Pisat. Makalakot. Karoon ka lang na akong bayhanak. Mao kini ang admin office ug tuwa dito ang accounting office. Gikulbaan man ko. Oh, angay kang kulpaan sa responsibilidad nga imong pas-anon, Alexa. Masayon raman gyud ang pagpanindag sa akin ini, uy. Gusto ka? Oh. Mas angayan kang manindas kalsada kaysa mo manage ining negosyo nga bisan gamay. Wa kay alamag. Doon na sab ko'y alamag, no? Kay, sawa pa masakit ang akong mama, no? Ako may ang assistant nga mananahi. Tig-dispoga man ko. Tig-atip sa sinina. Tig-dawat og bayad sa iyang mga customer o tig-paningil sa gahing mamayad og kuwang. Oh, mananahi dihay ang imong inahan. Yes, madam. Og ako ang iyang designer, no? Oh, kun mao ka na, waday kaayo kay problema. Dako gyud mo na siya problema tita. Kay butik ng iyang i-manage. Lahira sa pipitsuging mananahi. Hoy! Ayaw ismo lang akong inahan. Kay mutahi isab niyog Buddha sa kasal. Ako'y tigtaod sa sequence. Og ako say mo design. Hoy! Tindira ka lang og saging. Ayaw pang hambog! Basura ka lang nga gipunit sa akong amahan. Unyag basura? Dayamon masab nga nalabay sa basurahan? Oh, mutubag rabay. Lahi mi og moto dong. Muto. Unsa ba ko na inyong muto, ha? Buhat ang pasultihon. Og for your information, head sa dakong tahianan sa unang panahon ang akong inahan. Og ayaw ko pakauwawi at tubangan sa ubang empleyado sa imong amahan. Kay doon ako'y utok. Og labaw sa tanan, ako na ang asawa sa imong amahan. Excuse me. Hoy!
Iyan, husto na. Tita, nakakita ka sa batasan na ito, bayana? Nganong siya magid ang mupuli ni mo, tita? Natubag na ka na ni Alexa, iyan. Asawa siya sa imong amahan. Busa kon ako pa ikaw. Seryosuha ang mga negosyo sa imong amahan. Aron dili kini mapunta sa mga kamot sa imong ina-ina. Batanon para ba o gwapa? Lupig yun ka. Busat! Da, piti lagi kang tawhana ka. Huh? Abi kay tindira ramang kag saging, dili na ko makamao mo padagag tahianan. Huh? Hey! Oh, Kumusta ang kinabuhi sa manager? okay lang. Ikaw, kumusta man kinabuhi sa ikog ni Ian? Oh, Ay, hala! Lirang! Nanagpamanggod ka! Abaws po, man beautiful, oy! dili na ko usika ng akong kusog, Noy, sa mga desperadong ok-ok nga sama niya, Binoy. Oy, lirang, oy! Lirang, lariyan maka! O kasi mong tanaw? Ok-ok! Lariyan! Ay, pangaway, good, man beautiful, kira ka niya, lariyan! Hala, no? Doon na sa di mga dato nga ang mga batasan murag unggoy sa lasang? Oh. Hoy! Ayoko nga nag-unggoy sa lasang, ha? Oh, usab di tawag na ko sa mga baon nga sama ni Maday. Nga akong nakita nga mga sosyal sa salida nga akong nakitaan, magtago man kung masuko. Dili na ba daw pa sosyal-sosyal ang batasan ni mo? Madam, ang na, ma'am lariyan! Pog niyo lang ang imong kasuko. Mahala nagmuhungaw ni sa imong sampo. Ayaw pag-apil-apil kay driver ka lang! Oy, onya driver ko. Ikay akong gidriver. Hoy! Giunsa ni Slira, ha? Uy, wala no? Huwag yun na naman sa Lihay manggay kong apil. Siya rin nagpatumba-tumba na. Aray, iyan! Lira. Ouch! Tabangi ko! Ikaw ba? Dali. Sir, ay, aray, babae ay. na, sir. Oy, imo mo Dali. imo mama, oy. Di ni nako, mama! Di manuon. Mama ni nako, kining mangingilad. Oh, Hoy! Wa kay katungod nga mo pasakit, Dilira. uy nga no? Nakakita na kang gisagpan ako na siya. Ebidensya o na dong, o na ka mamasangil. Agoy. Nasuklan. Kinilitiman ininyo ha? Ang ako rang tinuod ng mga ginikana ng makahimog daog-daog na ko. Nakabati mo? Dali na noy, ato tas auto na. Oh, nakabati mo? Anya lang pirin sa makadaog-daog niya. Sige, tanong ang beautiful. Kay, di pa kuha ka ng sirin. Buset! Aray! Tara, dali na. Mamauli ita. Nakikita ka silang mga mata, Binoy. Sigas ha? Nagtumagod sila, Ma'am Beautiful. Nakitang mga pobre. Di na lang kita musukol sa mga dato. Mao na. Ako pa'y tuyuan nila. Ha? Di gid ako hinuon sila atrasan. Pero mag-amping na dyan ka atong lariyang, Ma'am Beautiful. Ay, kaya nga naman. Unsam din siya. Sosyal na siya nga mamamarang. Ay, di ko madutlag barang, Binoy. Kaya na ako'y ginoo. Kanay amo. Okay kaayo. Ay, tanpa, asa day ta ini, Di man ipaingon sa bahay. Sa usag ka restaurant ka ipahatod ni Sir Ed. Nansiris! Oy, dong iyan. Yan na day ka dong. Unsa man mo kaon ka? Nakaluto naman ko. Hain mo ng malditang Alexa. Naulit na ba? Uwa, may laing na uli dong. Ikaw pa man. Asa magkaday sila? Na ikaw rasagyo'y makatubag ang imong pangutana, dodong. Pero labing siguro nga, sa gawas na to sila mangaon kay udto naman.
Nang Sides, nahibaw ka ba kung asa na magpuyo ang asawa ni Papa? Kuan. Tan pa sa ha, kay ako usang hinomdom mandong ha. Pero time pa nga nung nangutana ka mandong iyan. Walang. Gusto lang kong makasiguro nang ha. Wa makapangasawa og sakop sa sindikato ang akong amahan. Oh, ha? Nagtuo ka nga sindikato na si Alexa dong? Klaro guys na ako nang. Maldita kayo. Musukol na kong panuwi. Okay ramang gud na siya dong. Buutan man na. Nang, buutan pa na karon. Kay, bago pa man silang nakasal ni Papa. Pero, nahibaw ko ng Sides. Doon na gitago ang sungay si Alexa. Ug kana ang balion ako. Unsay balion ni mo dong iyan? Ang sungay ni Alexa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!